Cebu, numero 1. Tatak RMN. Unsay inyong gihimo sa maong nga babae? Amo siya nasakpan nga nanapaw. Og sigol sa balaod ni Moises, ang babae nga masakpan nga manapaw. Ba't yun pinaagis pagbato? Mao ba? Kubo siya sa yuta. Gusto na siya gisua. Gusto ba na yung gisua? Barong siya pabalik. Barong siya pabalik. Kinsa ninyo ang walay sala, ang unang mubato ni ining maong na babae. Sige. Kadtong walay sala, ang unang mubato ni ining babayhana. Daw nagauwaw sila ug adab-adab ka na biya. Nibalik siya sa pagtikubo ug may kisuwat sa yuta. Asa na sila? Sila mihurot og biya. May barog siya pag-usap. Iya kong gitutukan. Kaagop sa iyang naam. Wala ka ba nila si Lupi? Wa ko nila si Luti magtutudlo. Nauwaw silang tanan sa imong gisulti. Kung mao, dili pud akong musilot kanimo. Lakaw ug ayaw na pagpakasala. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Timoteo 2, Kapitulo 1, versikulo 10. Ug nga karon iyang gikapadayag kini pinaagi sa pagpakita sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Ni kinsa gilaglag ang kamatayon ug pinaagi sa maayong balita. Ang kinabuhi ug ang pagkawalay kamatayon gidala niya ngadto sa kahaya-haya. Ang RMN mudalit na usab kaninyo niining pinalahi nga sugilanon. Sugilanon nga gituyo pagpahaom niining adlaw sa Semana Santa. Ania kining sugilanon. Tawag. Ayaw na lang i-deny! Kinagakita ko! Akong duhalog ka mata nagakita sa iyong senyasay! May relasyon yun mo at ng babayana! May relasyon yun mo! Gahi ba ni mo ko? Wala lagi may relasyon niya! Balay di ka mo tuoy! Angko na lang lagi! Angko na lang! Isang drive ko ha? Nag-drive ko! Angko na lagi! Angko na lang! Isa! Sakit na! Sakit na! Utsa pa!
Di ko lihok. Ngit. Di na ko mabukang ng mata. I am dead. Pero may manungog man ko. Hindi pa ko patay. Buhi pa ko. Lord, buhi pa ko. Lord, please. Buhi pa ko. Briggs? Anak? Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos ka nakamatgun ka na. Salamat, Lord. Ayaw na pagsulti. Tingalig makadaot ni mo. Pahibaon na nako ang nurse ha, nga nakamatngon ka na. Ayaw paglihok. Si Isa. Kumusta si Isa, ma? Pahuway una. Ayaw paghunahon naglain. Pahibaon na nako ang nurse. Tita, kumusta si Briggs? Pagkahimat ko. Sige, doon na. Magpahibaw pa ko sa nurse. Briggs? Colin, si Isa. Kumusta si Isa? Oh, Suti ko. Please. Buhi ba siya? Luwas na ba siya? Briggs. Please. Suti ko. Komataw siya. Doon sa ICU. Isagani. Isagani. May nagtawag na ako. Isagani. Kinsa man ka. Hayag kaayo. Suwaw. Di ko makakita ni mo. Ako kini. Isagani. Lord? Ikaw na? Oo. Sa ato pa? Patay na ko. Lord, patay na ko. Paminaw sa akong pagtawag. Paminaw. Isagani. Lord, ayaw nagpalayo. Lord! Hospital. Hindi ako sa hospital. Buhi ko. Buhi ko.
almost 1 month gid ka sa ICU. Salamat sa Diyos. Ngayag yung gidungog ang akong pag-ampo. Ati, sister. Kung dili pa kaya, ayaw lang una pagsulti. Pabas ko una. May pangutan na lang ko. Si Briggs ba? Oh, Luwas ra si Briggs. Mga 1 week ka pinrasya nga na-confine. thank you, Lord. Gusto kang makiksulti? Pabas ko una. Gawas pa. Di sab tingali siya tugtan sa iyang mama. Ati, may pangutan na lang ko. Unsa man na? Unsay puti pasabot. Kanang tawagon ka sa Ginoo. Ha? Before ko naulian sa panimuot, nakakita ko kahayag. Hayag kaayo. Unya, may tingog nga, nitawag na ako. Balik-balik og tawag sa akong ngaan. O bisan wa ako makakita siyang naong. Na-feel na ko na ang Ginoo to. Wa siya laing gisulti. Before siya nawa, maingon siya nga, paminahon na ako ang iyang pagtawag. Gahi gyud kag no? Muadto ka gyud gihapon atong bayuta bisag hapit ka na mamatay tungod niya. Duaw ra ko niya, ma. Wa mo ko makaduaw niya sa ospital ko. Kadiyot ra ko. Kadiyot? Kapila na hitabo nga moingon kang kadiyot ka ra. Nga mobalik ka kadayon. Pero tagpila ka buwan kaon na mo pauli. Lumluman ka na sa batong bayuta. Kuyugan lang nako siya, tita. Oh, Nahala, sige. Mas maayong imong kuyugan para siguradong makabalik yun siya. kumusta? Bricks? Among pasalubong isa. Dragon fruit. Oh, kulin? Sorry nga ako siyang gida. Di ko tugta ni mama kung lakaw kong wa siya. Isa, ayaw galain ha. Friends naman gid ni Briggs. Okay ra. Friends naman lang sa mini bricks. Oh, isa. Isa, ayaw gud ana. Honest pa, wag mi relasyon. Purely friends ra gid me. Ayaw ka worry. Bisan wa ka pa, friends na lang gid me. Siya pasabuti mo. Makigbuwag na ka na ko. Wa ka mo to sa gisulti ni Colin. Bricks. Uy, labot si Colin ini. Ako ng desisyon. Magbuwag ta. Pero nga naman. Sa may laing rason kung way labot si Colin. Buserbisyo ko sa Ginoo. Ha? Magpari ka? Wa ko'y angin magpari, uy. So, magmadali ka? Pakatawon sa danim mo eh. Di tingali ka mo tuo. Pero nakadecide na ko. Buserbisyo ko niya. Nahibaw ko nga, kining second life nga iyang gihatag na ko. May purpose ni. Ug mauna ang pagserbisyo niya.
Lord, sakit kayo nga akong dugan nga mauha si Rick sa akong kinabuhi. Pero kahibaw ko, nga nakasabot ra ka na ako. Kayahon na rin ako ang kasakit. Kahibaw ko, nga hinahinir sa ding mawaha. Lord, nakadecide na ko. Akong i-offer nimo ang second life nga imong gihatag na ako. Ako ning i-offer nimo. Desidido na gid ka, ha? Yes, ate. Sister Brad. Dili ka senyorito din ha? Muserbisyo ka. Okay, sister. Why mahayay? Dili mahitabo magmahay ko sa akong pagtubag sa tawag sa Ginoo. Okay. Tana. Lord, here I am. Lord, here I am to answer your call. Lord, here I am to serve and love you. Og dinhi mga higala, natapos kining sugilanon. Tawag. Just to follow you. Kining maong sugilanon, gituyo pagpahaom ni ining adlaw sa Semana Santa. Sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Spinner, Jeffrey Gabunada. Soundman, Ricky Garing. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Ug sa dili pamihingpit nga manamilit kaninyo, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Isa, John Paul Lara. Brex, Aldwin Nacorda. Ang nada sa papel sa mama, Marion Matet Kabudlan. Kulin, Jaylee Haka. Ug sa papel ni Sister Martha, Ingrid Miss I. Bertudasa. Kining tanan, dalit kanato sa RMN Drama. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide. Oras, hatod ka na to sa Camel Soy Sauce. Ito na ang cement ko, Century Big Cemento. Gawa ng Pilipino sa standard sa'y pasado. Century Big Cemento para sa Pilipino. Century Big Cement,
sementodo para sa Pilipino. Paminawa, paminawa! Living Testimony sa Sed Panyawan. Hibatin ako sa